Duty na putaan eh. Asa to kauban wala. Wala man ni tungha dre. Mugto kun japo relo aning dalat. Hoy, kauban na asa to kauban. Belum muto na wa. Ano man ni are? Ako siguro ani mag trabaho ni ron. Ay kani ron. Oh, nana lagi mo nga. Pwede mo ka. Dugay niyo. Dugay mo na ako, sir. Di ka na magumulibang. Daghan. Ang hindi muto na kayo mo. Gamay na. Ayaw, di ba? Kumay ka na daw. Pang! Di po na niyo. Tapukan niyo. Tuwasan ko na rin. Tangtang na rin. Sen. Oh, sige, sir. Nangayon na ba kayo abot ha? Pasahan niyo. Libang na. Gindong ka makamot na lang, sir. Eh. Lagi na, sir. Asa mo to sa sir? Hala to, ala sa sir. Pulpuna niyo no sindihaw. Kaya mga lansang po na rin. Pulpuna. Tulog ka na. Up ko na rin. Lansang ka rin oh. Muto na kayo mo. Alis mo na kayo. Oh, lansang. Paspas mo trabaho na kay. Ako na pa engineer din ha. Langay ha. Ako na lansang niya ha. Ako na lansang. Kuya, ay. Yes, sumunod yung tang sa mga tao. Asa ko nga kauban ring, wa makapon pa ring sen. Dugay mo kay ka trabaho? Ano yung mga bata na tulog ra man ni dire? Wa ni tulog gabi ba? Ano may leg ni? Trabaho ba? Trabaho kanila ko to kakita. Hoy. Ano tama? Anong natulog mo rin? Sige, ari yo. Ayaw di ba? Ano og tulog? Ay puli mo siya. Pang!